Gipangandaman na sa nagkalain-laing ahensya sa kamahalan sa Talisay City Government ang pagbisita ni First Lady Liza Marcos sa dakbayan sa Talisay karong Huwebes. Ang detalye sa live report ni Fe Marie Dumabok. Fem. Lana palantawan na ang paghuot sa dagan sa trapiko hinungdan nga ditan una ang mga bus paseroan lakip na ang mga modernized PLJ sa pag-agi sa Dan and Bacalso diha sa dakbayan sa Talisay karong Huwebes. Mato di jay tumulak hepe sa City Tuda nga gipaabot nga maghuot ang N. Bacalso Avenue habig sa Barangay Bulaca ug Barangay Tabunok sa dakbayan sa Talisay atol sa pagbisita unya sa First Lady Liza Marcos alang sa iyang Love for All Services Caravan. Tungod niini posibleng apektado usab ang trapiko sa dakbayan sa Subo ug sa lungsod sa Miladilla. 1,500 ka mga taong gipaabot nga makabenepisyo sa mga medical ug laboratory services karong Huwebes. Tungod kay sirad ang Natalio Bacalso Avenue sa ubang mga sakyanan ilabi na pampaseruan sama na lang sa mga bus. At doon na pag-ion ang mga PLJ, bus o mga truck sa Cebu South Coastal Road. Kung gikan ka og south going ka sa Cebu City, mo right turn going to Cebu South Coastal Road, unya from Cebu South Coastal Road mulapos paingon dito sa SRP, unya SRP going to Mambaling balik na ngadto sa N. Bacalso Avenue. So mao say ruta gihapon sa mga bus nga gikan og terminal nga mopaingon og south, mao gyapon ang ilang pagagyan. Kita mo ko ang whole city for Lab for All. Lab meaning LAB, Laboratory for All. So naay mga doctors na moari diri, naay mga minor surgeries, human mga other national agencies nasa diri para mohatag og serbisyo sa taga Talisay. Magsugod ang rerouting sa alas 6 sa buntag karong Huwebes hangtod na sa alas 5 sa hapon sa susamang nga adlaw. Mohangyo lang mi sa atong mga bumabiyahe, mga dipaseroan nga mga sakyanan or dunay mga lakaw nga unta ilang planuhon ang ilang biyahe tungod ining maong kalihukan anang adlaw. Expect magkunta og ubay-ubay nga mga tao nga moadto sa venue para sa pagpa-check up ug uban pang mga serbisyo sa gobyerno. So, ga-expect me og libuan ka mga tao nga naa sa area. Ganihang buntag gihimo ang coordination meeting sa mga ahensya sa gobyerno uban na sa Talisay City LGU. Ana usab ang Talisay City Police nga mo'y mututok sa seguridad atol sa kalihukan. Lan ganihang buntag adunay gihimo nga mga pasiunang kalihukan alang sa Lab for All Medical Mission nga gihimo sa lungsod sa Milanilla ug sa Barangay Lagtang sa dakbayan sa Talisay ug lain pa usab ugma sa buntag sa Barangay Puok sa dakbayan sa Talisay. Lan. Okay lang, salamat Fe Marie Dumabok.